Ano ba? Pagpapuro sa napupong para kanito. Ito tako ang linaw na. A few moments later. Lami magkinamot magkaon sa kutas na. Kinamot ko magkaon kutas na. Tanamin to ang sudan. Dugay-dugay man. Ari, imong isara o sara. Iko siya busog ko sa. Ay diritong danggit o saling nga sudan. Diyan na may kinilaw nga bulinaw. Gamay ra kay gabiin naman. Tapos ni kapayas. Kalamis kapayas. Uy. Okay, nag-diet man ko. Sakto na siguro rin sa katakas. Pero bolo man kaha. Ano sa man eh? Wah, sakto. Izahimig po na rin. Izahimig kamera. Hindi kapayas. Hamling da sa lisya. Da, ang isang bahay nga black sa puti, wa Ano panahinog. blok sa puti na eh? Di ka di kag hilaw. Hmm? Paano ka sa tugay pa tumahinog? Pwede doon na ha? Black sa puti, isang bahay, tag saman mi. Para ba ito mabayari? Muli, dyan mo daw kinilaw. A few moments later. Ay, madung gabi mo dihang tanan, di anak po ko. Dikit na po ko sang limugan. Limugan mo diha. Tapos na po ko sang limugan. Ang Sunday. Tapos na po ko sang servisyo. Kay last di na uma. Happy weekend na. Huwag mamisog sa Sabado Domingo. Ay mo. Salamat ko sang Madam ganyan kapulit ko pangita og Pilipiniana nga dress. Kaya mga bata na din mag-ukas yung sprahan. Urada-urada. Muli ng bulay, urada-urada. Ganun lang kasi din yung mag... Basa-basa, uy! Yung sungot, wag estudyante ba nga public. Kung may mga okasyon sa mga bata, mga sayo na, mga Pilipiniana, mga barong. Para sa kambuloy ng squan, urada-urada. Ang mga estudyante, Holy Spirit kay simana pa magamit, simana naman pa ibaw daan, simana mangandam. Ang bulay kay gamitin pa na karon. Gamitin ang inday ugma, karon pa ingon. Walang bilib jukos kuan kanang madulay na higagaw kay na isang gamit. Naprabagaw na nahili, naprabagi uli. Magaw ni gamit tikiya. Kabantay jukos mga bata ito kuan. May mga suot-suot. Dapat nga speed joy, sunod tuig, mga dam kaya po kada tuig din ang mga inganang mga gamit sa eskulan. Nado na tukar na. Kinanglan din gamit sa magamit. Magulis nura kaya na ibang mga ingana. Mag-video ko vlog. Ako vlog na kanaw.
Ito mamisuhan na rin kuan. Lumurga na po. Ano na naman ini miso mamso. Naguro ba itong nadyan sa hospital? Nangita na ba itong vitamin o dugo nga B+. Sana yung B+ nga dugo. Lisod ang dugo ang kamuzuan kay B+. Ako to nag-recommend nga ako yung modular type o ramang ko. Bisa lahi na ron kay ang say type sa imong kung may abuno wala lugi sa una pwede naman og kain nga kuan type si po sa Manila kailangan mag type po kinamaghanta pa adunar. May type B. Type B+ nga dugo kay mahalin mo na pangitaan nun. Kubaan ko di pa gudahon. A few moments later. Rajut? Hello, good morning. Di ana naluto naghang kuan. Dinumagan, i-ready na sa na pamahaw sa mga bata. Tugtang itlog. Taong itlog. Salamat sa tagigas itlog. Pwede apoy gamayng dilata. Tangan tog itlog. Dakog itlog gabi Salamat sa tag-iza kay buwan na magkinsa mo. Salamat sa mga grasya. Bitaw, nakapuliki bitaw ko pagdilog ka ng sobre ni Kia. Pero pinaramsad kalagas ang halin, nagharamang classmate pila ka buok. Ug si Mama Jolene, ni Sud, si Jijen Bitbik. Mura to sa nisod sa sobre ni Kia. Napayang kabats. Murag hang natigong sa sobrang Kia, kuha na good to. Murag 450 ra, kan Jolene, Mama Jolene 150, kang Dijen 100, sa classmate po 100. Tapos isa na 50, murag 450 ra lagi. Ano na naman to. Kaya may magod sila nga as dakdakan ko no ag si Iyas ng papa kay tos gawas. So ay gilisod taon po og papa niya mahuman ng isang pinianan. At sunay ka may makatabang para sa eskwelahan.
Hello, good morning. Nanade po ko. Adlaw Bernis, January 31, nagka-guliyang dari kay way tubig. Wa po kay bawag hapon og wa pay tubig, wa pay schedule kay nanawd ang naman tay mga bakante. Pero sa man naman saan pagchat sa gagaw nga manawd, pa naman muagas. Ano nga naginot na laman og mineral idigamo. Mao lang ito, nga di ko kapanglaba. Bernes Rabaron, week-in na. Happy weekend sa tanan. Kamusta na mong tanan? Pinakadlaw ko, wa ko kita sa ang video-video. Kay nabisi, dismaya ko. Nadismaya ko sa mga kuan. Pero sa dilaman, okay ra. Hinahinay. Wala ginhinay, basta kanunay. Pero unsaan pinakadlaw ko, nawa ko sa kuan. Nabisi ko pag paningkakay, naningkakay kong tagmamiso nga magkita. So, bitaw, bisi ko kay nagsupply ko pinakadlaw nga baligja sa high school. Sa motong ako makalugar o kuan sa gani pod nagsige pagpatugtog ag silingan mao di ko kay bawa naman jud mo nga di ko kay bawa mo edit mo na nga kuan nadismaya di ko dito kaniya paglabay kay agatong tindahan bitaw to sa parenting nga naninda og kanang da preskulahan sa Kulilya ano to sa patrosinyo nasunog. Tanaw na nga og napagbaba kay paglabay ganang kadlaw ngit-ngit pa man pero murag wa na siguro ron dagtong mga tindahan dagto. Boy lamang po itong igagaw to. Malinda kay pati lang rate na sunog. Sa tindahan man to sa mga kuan bis nagplano ra ba jud ko dagto nga mo apply ko nito mobilin ko snacks. Sunog na hinuon. Pero survive ra gihapon to. Malito gabi is bye ako Herlin nagkabibumig ka rijot kay dia Herlin pero kuwang skiya wa diha walang sarayin taon to skiya kita walang sarayin taon maka kuwan amo naman jud kay mga kuwan naman isa-isa na naman mo piti-piti hindi mo de kurog paniud to kay hapdirag mga bata ron wa man ribawon mga anak natong tagtaod ja kabo nila man tos mineral ag tubig kay ang tubig nalinaw ron kay sila yung gagaw taning lakaw kay nagpa-inject sa mga alaga pa-inject kanin sa duha ka alaga si Sarah og si One Eye pa-inject kanin sa mga alagang sigbin pa-inject kanin parang makaliwat o unsa kay mo puro mga badji ni mga iro puro man mga badji buto sa di kurog panood to putod ding hang video ups hala kinilaging way tripod tagak-tagak atong cellphone ang pintang kanunay happy weekend yung tanan God bless.